Wala po good. Okay. Shoot. Okay, sir, are you ready? No! Saan natin? Log in. Padala na sa bulak daw in kaso. Okay. Iholog na siya, sir. Yes, ay mo nagsakay, sir. Si Jones o si Ronald para masukod ang kuhan kabugaton. No, wala ka kami una noon yan. Next na kayo ma-weekend na. Pili man. Kaya man kay na. Taro nga na naghigot ko kay nasanay naman ni higot ka niyo. Hindi na sakit. Ang phone. Inani ra mo gud tong higot nimo sa tangkal gud no, mura man na. Si Jones, Jones. Mr. Shoes, di ako. Good luck. So, sa Giant Slides. Giant Slide, Giant Swing. Dili pwede isa-isa di ay? Dili. Pwede mo isa-isa. Ayun na, oy, duha na, oy. Ihawon ramang gyapon mo. Oh. Isa-isa na dapat. Kita ka ng cable, dagang kayo. Puro malsan. Hadok lagi ka butsoy. Dako mo kay kagud. Bukat magud kay kagud. Kambal man sila, B1, B2 man na. Tagpilang kilo sa liog ni mo dira. Reset. Ilan ka pili sa baboy ihaw mo no? Pwede pa good. Inani naman to sa butcher, oh. Wala ako normal lang. Kanang pang-artista. Adventure ito. May red. Tama god, blinking. Man. Blinking red, mangguga buwang ka na sa ubos. Lalo. Hara, oh. Oh. Pag mag-blue ganin na siya, meaning ipindutan mo siya. So anak na ni siya. Ano sakitan ka? Sorry. Iskot, buhi-buhi mo dahil gapon ni. Katong isa ka ba niya buhian? Ano gani? Ito na swing. Lain pong duyan nga, tapos agapon ka. Ano na dato? Gusto niya na daw yan kaya anak-anak lang. Hindi ka talawa na niyo kauban oy. Ano ba pag anak di harap mo tanggal yung tanan. Inom. Nawa maguna si Jones og kataan mo ana o man. Wah, talaga ba? Yati sige ka Jabit. Mas bugad siya kay bugad yung shoes. Dapat pas-pas Tawag mo Jabit. Yate. Nabugat kaya akong kauban oh. Namurog na ko bay. Sandik lang dapat tagak. Napagod. Shit! No! Ako kauban asang talawana. When you said that you loved me. Whoa, my, it's a beautiful day. Birds are singing, you by my side. Let's take a car and go
Ah, naglisod kag pugong no. Bukat magkakain yung naka-blue. Oh, awa, bugating naka-blue. Ka-blue og short. Ay, nag-blue po kag sorry. Back to you. Talawin ka pugong.